Gawas sa mga pagdaig ug mga pagsaway sulod sa Kongreso kagahapon ato sa katapusang sona ni President Benigno Aquino III, 13 ka mga tawo ang naangol sa panagbangi tali sa mga demonstrador ug kapulisan. Apan ang militanteng grupo nga bagong alyansang Makabayan kun Bayan miangkon nga 27 sa mga demonstrador ang naangol. Ang mga naangol giilang nga sila si Jesrald Pasinio, Eugenber Paran, Frank Claro, Romel Orqueta, Leaf Abulon, Delphine Labong, usa ka pulis nga giilang si Police Inspector Santos, Roderick Lising, Rolando Cabuang, Jose Surlamali, Ronaldo De Leon, Benjamin Erinia ug Ryan Guerrero. Gibanabana nga moabot ngadto sa 3 o 4,005 ang nisalmot sa anti-SONA protest kagahapon didto sa Quezon City. Sa paghuman usab sa SONA ni Pinoy, mipagawas og mga banderitas ang mga militanteng magbabalaod isip protesta sa SONA ni Aquino.